Nung mo before, kinahanglan magluhod, kinahanglan nakabelo, kinahanglan napag yun, an hour before the mass, wala na kay kaon. Eucharistic fasting, di ba? Kinahanglan, andam ka. Kinahanglan kung nakay dakong sala, makakumpisal ka daan. Pero unsay atong kasagarang gibuhat, kasagaran atong gibuhat, mo kalawat ta, murag wa ra gyud. Unya mosulod sa Santos nga misa, nakasabot man gyud tag unsay Santos nga misa no, sa ka oras sa misa. Ngano ka nga ang atong mga naong murag gaduka. O dili ba ka walay gana, o walay energy, murag ang bugat kayong tiil, bugat kay matong simbahan. Unya man, murag walay lami. Nya magtanaw ni 15 pare. Wa man ay klaro ng pari ano, kamubo ra na yaagi. Hayag na magkini sa agtang. Dugay ra ba kay mahuman og wali. Nya mo na rin sirilo. Gaya sa duy. Nayuban manghuyab, nayuban nagtulog, nayuban nagdunga-dungo, nagpractice nagkamatay. Well, mangutan na lang ato lang klaron mga igsoon. Unsa di ay ning Santos nga misa lang ninyo? Sa man siya concert or salida, sini, or unsa pa ng mga pasundayag nga kinahanglan aligri kaayo? Dili baya. Ang Santos nga misa mga kaigsuonan, diha nagkigtagbo si Kristo kanato. Diha siya nagigiusa kanatong tanan nga mga makasasala, iyang gitugyan ang iyang lawas, gipikas-pikas alang kanatong tanan. So it is the passion, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ. Kabalo lang yun unta kung mo na nahitabo. Nyabot diri mo ra mag, kaway lami, ang imuha na ng problema. Tanog sini, malate ka, di ba? Human sa katapusan sa salida, ay mo tanaw sa ko, balikon ako, pertira ba ning nindutang salida, ha? Balikon ka duha, katulo, kaupat. Pag uli, unsa nimong, sus ka nindot, salida, istorya na kasta ng nindot. Pero sa misa, unsa yung hitabo, bugat pa kay tiil, late na kaayo, gloria na naabot, nang huyab dayon, mukalawat wa pay klaro, niya man magdalik-dalik ampo, dayon mo uli, nauli murag luya kaayo. Ano man tay nana? Kay ngano, wa man ta kasabot. Nganong di ama mo karon dinhi mga igsoon? What is your reason nganong di aka? Na magkukoy pangayoon, na magkukoy gihangyo. Kunya, nakay gihangyo sa Ginoo, makitagbo ka sa Ginoo, pagdawat nimo kang Kristo, magkakaila. Ang lawas ni Kristo, Pedro, lawas ni Kristo, thank you. Mao na mga kaigsoon problema kay na nato. So unsa may proper? Kamot kung kamot sa dili pa ka mo dawat sa lawas ni Kristo, paglinya nimo that person sa imong atubangan nga nidawat, ikaw nga naa sa likod, kung ganahan kang muluhod, luhod na. Okay? So para pag-abot sa imong time, ready na ka. Og imong i-dispose imong kaugalingon nga dili kita angayan. Apan tungod sa grasya o gugma sa Dios, ato siyang pagadawaton sa atong kasing-kasing. Bisan dili ta angayan, kay kitang tanan mga makasasalakan. Pagdawat nimo sa lawas ni Kristo o paghungit sa imong baba, ipagawas at gamay imong dila, ayaw paakang kamon sa pari. Human pagdawat nimo, si Kristo asa naman? Asa si Kristo? Asa naman atong Ginoo? Pagdawat nimo sa imong ang the body of Christ, ang lawas ni Kristo, amen. Naan na siya sa imong baba, kay imo nang gihungit. Unya asa naman siya ron? Naa sa imong baba. Ngano man nga pag humagkalawat, muana pamanta sa kilid og manguros og mubaw. Sakto na dili. Halos siguro ninyo tanan mo takilid. Muana mubaw pag yun, manguros pag yun, pag panguros, pag ana sa pare sa ikadwa, bang! Bangga ang kamot, yabo ang gahan man kay kag-arte. Asa si Kristo? Naana sa imuhang lawas, naana sa imuhang baba. Ayaw na pangita pa dito. Simple gesture. Pero kinahanglan, if you are just
bakin nga gidawat nato si Kristo atong gikalawat, naa na siya nato. Diretso na sulod sa bangko, ayaw na pag nagag-iskrima makasala pa ka. Daghan na kay na nahitabo sa amo. Nausik, naula. Daghan pa man kaayo ka. Sa panahon sa pagdawat ni Kristo igsuon, naana siya kanimo. Lingkod, balik sa lingkuranan, luhod, ampo, pakig-istorya kaniya. Pasalamati siya. Ayaw sa i-consume nga naa pa si mo ba. Talk to Him. That is the very moment nga intimate kaayo kamo sa Ginoo. Ayaw, nasabtan na to. Tudloi ang inyong mga anak, mga ginikanan. Unsa ka importante ang sakramento, ang lawas ni Kristo, ang dugong ni Kristo nga anaa gayud diha sa Santos nga Misa. Diha sa iyang pagpikas-pikas sa pari, gitugyan kana. Umaw ka na nahitabo sa atong ebanghelyo mga kaigsuunan nga iyang gitugyan ang iyang lawas ug dugo alang kanatong tanan. Dili na tata maguna-una unsay sakto sa sayop magbantay sa uban kundili atong una-unaon nga atong dawaton si Kristo sa atong kasing-kasing ug puy-an nato ang iyang ehemplo. Lisod man kayo musimba ka nga pagawas nimo chika rin marites dayon. Istorya na yung mga bati sa mga silingan, wala na to mapuy mga kaigsuunan. Umangutan na kita, gipakita ni Kristo ang iyang pagpasakit, passion, death, and resurrection. Gitugyan niya, nagsakripisyo siya, o hinaot unta. Sa atong pagsimba, paghuman nato, andam sa tang magsakripisyo alang sa uban. Giingon sa sekwensya kaganiha, bisag unsa kagamay imong nadawat, usahay naman yoy simba ninyo nga, pagtanaw, pirti man daghan ng tao. Unya gamay naman ni kaayo ang amo ang ustiya. Among pikas-pikason, among buak-buakon. Nya yung magamay, tinag yung gamaya. Napoy uban nga, mulin niya pa dyan og balik kay kuwang. Mga igsoon, bisag kung saan nakagamay, nagsimbolo ka na naa si Kristo kanimo. Ang importante, ang kasibot sa imong kasing-kasing. Hinautunta nining solemnidad sa lawas ni Kristo, dugo ni Kristo, atong sination ang tinuod niyang presensya diha sa Santos nga Misa. Sa pagkalawat nato, anda maimong kaugalingon, ayaw usiki. That is the highlight, the moment, the font at summit sa atong pagtuo nga naa diha sa Santos nga Misa. Labaw pa na sa inyong gustong concert sa mga salida o uban pang mga nindot diha. Mao na, kung utamo ta sa Santos nga Misa, importante kaayo nga full active and conscious participation. Taas na kaayo, Pader. Duka na mo? Abantay mo, Ginoo ra ba ang inyong kaatubang? So mao na mga igsuon, tarungon nato ang ato ang mga batasan kinaiya nga ato mutugyan ta sa itong kaugalingon sama sa atong Ginoo nga iyang gibuak-buak ang iyang lawas aron kitang tanan maluwas. Hinaot pa unta.